Gibutyag sa International Criminal Court kon ICC nga magpabiling gihapon sa ilang kustudiya si former President Rodrigo Roa Duterte kon FPRRD. Nagipagawas nga desisyon sa ICC sa Trial Chamber 3 walay mahinungdanong kausaban sa kahimtang ni FPRRD nga makahatag og basihan sa pagbuhi kaniya. Aduna man kini kondisyon o wala. Matod pa sa proseksyon, mibalibad kini sa pagtamong sa confirmation of hearing o mipahayag nga wala siya muila sa jurisdiksyon sa ICC ibabaw sa iyang kaugalingon. Alang sa Kamara, kini usa ka timailhan nga posibleng dili siya mutuman sa mga mando sa korte kung siya mapagawas. Samtang gitugutan sa ICC Trial Chamber 3 ang hangyo sa kampo ni Duterte nga dili kini personal nga makatambong sa first status conference sa ihang kaso karong Mayo 27, 2026. Matod sa mando sa ICC, buot ni Duterte nga i-waive ang iyang katungod nga atubang sa chamber og buo niya pagsalig ni ini sa iyang legal team aron hisgutan ang mga procedural matters sa status conference. Gimanduan usab sa chamber ang Defense Council nga magsumite hangtod Lunes, Mayo 25 alas 12 sa udto sa written request nga gipirmahan ni kanhi pamuno nasod. RMN